For the Big Five. Idol! Dugo! Og Inday. Tanini. Suki ko ninyo tigpaminaw dinhi sa Jerome Agdao. I'm the one of your maintenance. Here in Jerome, Agdao, Davao City. Itago na lang ko sa pangalang Russell. In the back of the big mango tree. Just call me Russell. Nagadrive ko diri og guyod. Yes, I'm a driver of a duck tail or any kind of tail. Kanang center car ba? Center car. Yes, that's what we call center car. Ang akong ruta, Agdao palengke Anto Jerome. My road is all by myself. Agdao Public Market in Jerome, Jerome and Agdao Public Market. Vice versa, any point of Agdao. Barkada nako ang mekaniko sa akong motor. Yes, I have a friend, the mechanics of my motorcycle. Si Ismael. Ismael. Pag maabtan og Sabado, Yes, every Saturday. Pag igo-igo nga may panud-an na, eh. Yes, point, point. Si, point, point. Igo. Pag igo ka, point mo na, tawag ka na, Bert. Shot ka, points na na. Eh, 3 points, 2 points, ano. Maka, mangita rin migpawa sa abog. Yes, I find dust in the wind. Mao na mag-chatting mi ginagmay sa videokehan. Yes, we all together drink moderately. In a videoke bar. Unya kay lain man tirada si Ismael. And Ismael is a very different target. Sa? Target. Tirada. Sabi na tirada day. Sabi ko, partner, di naman kabalo mo yun. Giskwila ni wala. 80 mo ganang limit ani. Yes, my limitation is 80 years old. Boundary rather. Og dinhi nagsugod ang gapnod sa akong And it is kinabuhi. the story of the stagnant of my life. Yeah. ng imong kan, birds. Mukha niya akong pahugtan, birds. Gawa ni. Sa may problema na, eh, ito na ito na, birds. Tune up sa ni, be. Di. Ako'y bala ni. Punta na, di. Tagak naman yung signboard diri. Birds is Kuan na na. Nahimo naman ni Sigma, di naman na Ismail. Nakuan man ko na siya, birds. Isog kay ulan gibi na dagko kayong patak ba. Lahos-lahos lagi. Lahos kayo. Sunod, sunod, birds. Sa motor may mamali, ugas-ugas, eh. Lagi, takdan sa datong ikaw. Sa man ay, wala man, di man tanabuki na inyo hanta. Nga nagugam na kayo. Nagkadinaw, brown na kayo. Ay, sige magkumuhan gut, sama man na nimo. Ya, usa man, pa. Tiradahan na ni, kaya ko ni bala naman yung gabi. Amo ba? Ay, susunod na kayo na. Pawata sa abog. Kana, bird, ako gusto madunggan niyo, bird. Dito sa tasakan, bird, na. Katong kana, kasi pa katong video kaya natong sundan kanina. Ah, kanan. Chika Vibes. Kana, muna ganahan din ako. Chika Vibes, video kibar. Na, gusto ko buwan na dyan, bird, bird, kay daghan kay mga grow diya. Sa grow. Mga chicks ba? Sa grow. Chick? Grow ba, grow? Ah, GRO. Pero, sabi niyo, Kama pa rin. Sige, man sa grow. ang sa mga na diya, eh, nagagiling tahanan niyo, eh. Baba. Sorry, good. Ikaw ba? Balo mo ganita sa sweeto, ano mga tinambay ng mga termino. Sa ikaw, ana, matrada nga, inana nga darit diya. Dili kay mag, patik-atik ka diya nga kuwan niya nga, lahi na itrada ni mo dito na speakers diya, eh. Anday ka na ako dito, ha? Ano si kayong gani, ha? Manay kadaot si mo, ha? Ya. Ano yung ngita? Do, Ay, pagay na ko na nga akong ulo do. Ay, akong bulad ay. Ay, be, sila na, eh. Ay, nung dula ba ka basketball, no? Ako'y bala na. Ano ba na tiguan? Kimudulag basketball? Be, ami. Di be, sir, kani. Eh, eh. Ay, galala, sorry kayo, no? Sa mga nga ibaw ba ng hanginan akong ilong? Ano ko nagpin sa bulan ng mga ilonggon? Ginawa ka. Anak ka, anak, manidoon ka. Sorry kayo, no? Sorry kayo. Basketballs ba? Luya pa natin gawa mo, Jay. Ang bilan ako mula ba? Malo naman eh, ispalki. Bino kong tinuod ang mo, ispalki naman na yung pangalan. Sir, bulan ni May? Ako pa man akong bulan na. Mas gwapo pa na mo, no? Sige, nong. Sige, ato na dito, nong. Kay masima. Limot ko nimot na. Birds naman. Oh, sige na daw niya. Ako'y bahala, pawasabog. Tira dahil na akong Si motor. Pemnon ko nimo itong wrong spelling, ha? Dili lagi rong spelling akong ipainom sa mo. Pagtarong ba? Katong rong gramming akong ipainom sa mo. Ana, kung gusto ka na, kay bago ko kadugo ka na. Ang katong gusto nimo mag-light? Kana, ah. Kana, gusto ka na. Paimnon taga fluido niya. Gusto ko maging Davao Light, kana. Birds. Kani, ningon ako niyang dugara, Birds. Ina nila mga chicks ba? Sangbiyan na ni mo manimasa ni. Birds, ni Birds, 80 may limit ani Birds. Birds. Yan na lang ni Birds, kay mas mangita taglayan, Birds. Kasi magkadis-adis ta, mamatay ta ni. Drin lang ta. Oy, batanan pa man, me! High school pa gani ko! Ako kay makurot yung kunang first year! Ba't pa sige pang uban ng mga ganino? Ah, wa. Doon. Hindi naman siguro nag-uniform ni. Sir, paimlamin ninyo mga iho pa sa gamel! Sir, sige na, sir! Parang ko lang, 60 lang ka, sir! Para doon kayo urot! Request pag ibistisa. Birds, kanina lang ko, Birds. Ah, Malandaan naman eh. Makaya niya kuha, birds eh. String short ani nga. Kuan nga maroon na niya. Naikuan polka dots. So ni mong siyol ni mamiga bahuan na ba na? Anak ka! Sir, sa pa na mga dala-dala sa pitsil? Ah, isa ba diya? Ibaw na mo niya mong kinutil. Sayang mga kayo. Oh, shot kinutil no. May kanalang sabi. Sir, paimna mo ko na yung kinotel, sir! Eh, ako sa kutilon ka na ko. Ano, lalaan na. Ay, di ko kakita, sir, kay Masin! Baliw ka na yung baterol! Birds, kanahan kay kuan ni Birds. Birds, makaya na birds eh. Sige na, Birds, okay na kayo na, Birds. Pakapin na nag-load birds. Sa load na lang ko birds eh. Birds, eh, sige, chusi sa kakay, Birds. Nang ni mo makagwapo, Birds. Halika dahil na. Ay, may pakantahan na ni sila! At dali na kayo, boss. Sa inyong pili na mo, nasumbok na, boss. Oh. Sa mga, Brad, tulog-tulog, Brad, Brad, pagaw na ka, Brad. Ikaw may weather, eh? Ah, kami na kami kita bijukin nga buntag, abri, boss. Kamalam ito hanggang hatod 2:00 na likor, man. O gani, Dilami mo saba. lain nagbaho na inyong kuan ni video kere, nagsagol mang baho pulbos og lotion dire. Sige, kanta ta, kanta ta. Birds, ikaw birds, Eh, ikaw Birds, birds. ayos nila ako'y kanta, be. Yay! Kanta na, sir, para sa kuha, sir, ha? Sa imo, ane? Eh, sumagsabak na bi. Mukhang bayanan na. Sir, sir, kanta mo, sir! Gusto ko magkanta, sir, kanang magluhod ko, sir, ganasto ka? Eh, hello, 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 hello. Hello, check mic, check mic. Yes. Hi, hello, hi, hello. I started to joke, which started to work. Why? Ay, kagwapo naman sila, sir, ha? But I did see that the joke was on me. And now Joke ako, sir, eh! started to cry. Joke, joke, joke! It started to work, laughing. But I didn't see Ay, ang sisi! that the joke was on me. I looked at the sky, running my hands over my Matay, birds. Wa man nga ako'y kupas ang tingong ni mo, birds. Birds, Sir, grabe kayo mo kanta, sir, pa! Toyex is my name. No impressive. Unsa naman tara ka, Birds, eh? Ayaw ka na, Birds. Ah, kabalo ka kang tinod pangalan ni Ismail gyud. Si ko ng Ismail kay lain kay na Ismail. Mo nang ibulgar ako pangalan. Di ba ka nakarang tao kayo ka paminawon? Kabalo ka nga. Sa man taran nun sa mag ilag-lag man ko nimo sa Ay, Birds, di. Kanal, Birds. Toyix ito yung pangalan ni. Na ba? Ay. Just call me Toyix. The name you can trust. Ay, may touch ako! Asa man kami ka? Ay, nana, maldita, oh! Lain na mga naisok na mga na siya! Sa man? Muna man nagdragon og naong ng bayan na nagtanaw ni. Lukag na nga na, Birds, eh. Oh, birds, dili sa paingon birds ba? Ay, ano naman mo diri, ha? Sa man inyong ginatupag diri. Ikaw, awa diya. Ay, tara na! Uy, Mika, tara na! Tara, tara, tara! Sa mga puning may hana, oh! Sir, i-text kami, sir, ha? Itay na kahit pa, ah. Awa ko diri. Ay. Ay, Ah, katugo naman kay ko, Birds. birds, hindi ka kadayon birds. Birds, Lala ka, Birds. ayo anak, birds. Nagbayad. Ay, Bert! Bert Pudong! Bert Pudong! Nay 20 yun, nay 20. 20 lang sa kuha. Sabi, boss, Wala man kay ko bayari, gi. Pa-tune up nang yang motor ako bayari, gi. Painobra ko. Sige, boss, ayo, boss. Ah. Ay, kisa'y pangalan ni mo, amigo. Russell, Russell eh, Russell. Hi, Russell. Alam mo eh, ganahan di ko ni mo, Russell ba? Kantahin ko, Bi. Gusto ko makadungog sa mong kanta. Ah, unsa ni pangalan nimo? Gunding. Senior citizen naman. Segunding bitaw gyud oy, pero Wala mo ko nagkakanta, gud. Ay, lain ka, lain. Ako, sa'yo gusto ni mo imnon, sa'yo gusto ni mo imnon. Eh, hubog na ko. Pa, ganahan na kay kugubog. Ah, Nawasan na ko eh. Unsa man, sige kanta, kanta na ba? Ako, ah, Ah, shit, oh, bebe. Bebe, ah. Butangan, dili na ko. Butangan ko ni atuli ning imnon nun. Ah, dara, ah. Di na lagi ko. Ah, sige, ako'y bahala, ako'y bahala. Antonio Margarito ni. Di ko na ko'y kwarta diri. Ako'y bahala. Pila pa kwarta ni mo na. Tusugag, taga, kita kanyo. Oh, dagang kayo, dagang kayo. Ah, Ano kwarta eh. ah. Eh, sakto na lang ako na eh. Sige ka na. Imna. Imna, isa. Ah, ana. Okay, nabungog mo ko. Ah, di ba? O segunda yo para mabalance. Oh. Ah. Da, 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 da. Nabungog Sama. ko ba? Ay, kabala ka. Ako'y bahala ni mo. Ha? Ah. Another morning, another place. The only day off is far away. But every city. Ah. Ah, narito ikaw, wala. Okay. Nalukas mo ganun. Grabe ni tugawan ni mong dalonggan mo. Uy! Ang naa ko diri. Eh, ngano gihikot ko nimo? Bawa, Gusto ka? Gusto jud. Badbara ning tuwain sa akong kamot. Kita ka na sa korno, ha? Koto-koto ta ka ba? Ah! Sama, ah? Dali, Galo na ko nagimo sa nina. Ayok, luoy ka, gunding. Sige kag laban, oh. Sige kag panglaban, oh. Ano man? Bitay naman kayo ng imong dughan. Ano pinalalaki mo? Sige panglabo. Bitay ber dako ang iya. Uy, ikaw ba? Dali ba, dali ba. Ayaw, luoy ka. Ganangay ko si Montiano. Ah, bebe, bebe, ako pati ko. Ah, da, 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 da. Gawag puso ni mo, eh. Uy, maluoy ka. Naginig alkohol ba? Ayaw, gunding, maluoy ka, ayaw. Ayaw, Lipaya ko, Ayaw. Russell. Ayaw. Lipaya ko. Ah, lipaya ko. Gunding, ayaw. Tabang! Tabang! Ayaw tabang, ay pagkita katabang kaya na ko ni. Tabang! Tabang! Papagyapon ako, ayaw din yung. Taan ni traidor, mga ikaw. Ano naman? Biyahan mo kung magabi. Birds, lagom lagi na mata niyo, Birds. Okay, tulog. Birds! Ay, nadala kita chikinini, grabe chikinini mo, Birds, oh. Chikinini. Ay, hindi kaya na, Birds, ay. Pwede na magiging mo kuhala na, Birds. Traidor, mga ikaw, Birds. Birds, ano may gusto nimo, Birds? Laing lalaki may mudumog nimo, babae. Kabalo ba ka, tanaw ko? Agis bakos, oh. Yes, Birds, katay na ka naman brutal. Birds, murag hindi brutal ba? Ayaw na na, ayaw sa payo nimo. Payo na tulad nimo sa guba na pa nimo motor. Uy, guba nga ko pag lalaki, boy. Ano naman? Tune up ko. Tune up ka? Boy, tune up ko, boy. Ay. Ah, Ubos na naman lagi ng didang naman magalaw kawan ng didang naman, birds, eh. Senior Hi, citizen. boys. Padala kong sabaw para panghuwas un. Bisaya nga manok. Birds, dapat naman sa dami na baga. Baby, baby, dili, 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 ma'am, dili, ma'am. Oy. Sige, kamo na ikaw na, bumiyahe sa ako. Para si mo ha. Para sa kuwang mahal. Mahal ko. Ay, mahal ko. Gunding, balihog ba? Ayoko kawawa. Ayoko kuan na ha. Sanay tabo na to, uyab na rabat ha. Gunding, balihog ka. Gunding. Wala na ako. Sa ginalidaran ako, pero shuffle para ba ito? Ikaw to, yes, hawa na diha. Oh, na, 2,000, oh. Lakaw na dito ka. Brad, ayog lang, Brad, ayog lang ako, Brad. Sa ka, birds. Brad, ayog lang ako, Brad, baluhi ka, Brad. Scooter, dili. Brad, baluhi ka, Brad, ayaw ko biyahe diri, Brad. Birds, eh, birds. Brad, ayaw ko biyahe, Brad. Brad! Birds. Brad, ayaw ko biyahe diri. Abay na ako, birds. Brad, ayaw ko biyahe, Brad. Nadali na dito, balik tayo sa video kaya kay mga tatak. Dili na ko, dili na ko. Tara, sila na yun. Gusto ka ni, ha? Ah, kwarta, daga kayo. Dali, dili, na. Ah, tabang! Tabang! Birds, tabangi ko, Birds. Bisag asa ka, Birds. Kinasundan dyan ko niya, Birds. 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 Ayaw ko. Binayra naman siguro ka, Birds. Ayaw ko tingog, birds. Inga monthly na nasa kuha, birds. Bumuluwi ka. Pila rin hatag ni mo sa kuha, birds. Kaya turn up 20. Utangon pag mo, biring si motor, giutang pag ni mo, wala na yung kape na. Samantala, dre, ka 2,000 lang si man ang bulan ako, dre. Ha? Birds, ayaw ko Masorti ba? lang ko ni mo nga nakita ta. Birds, ayaw ko baligya, Birds. Birds, wala ta gibaligya, birds, pero tugos kapayat, birds. Birds. Tingin ta. Birds, sana sad naman. Ay, mahal ko. O ikaw, Toyex? Ah, 3,000. Okay, kaya ma'am, dre sa ka. Birds! Sa birds. Sa di gusto ni mo gunding? Ayaw ko sigasingkahi, ha? Wala ba kay kwarta? Ano na, mura na kong apo ni mo. Maluwi Wala ko. wala kang apo. Labi kaayo. Hindi. Kabalo ba ka mo na akong kinaham? Ha? Kanang mga linghod nga mga udlot sa mga lagot mon. Kung sa kuan pa ka, kung sa kuan man, saluyot nga perte ka kagumkom. Kami kay kagataan. Na, dali na. Sige, kung mo kong sunod-sundan, malayas siguro diri ba? Mulayas ka? Asam ka mulayas? Wa pa kay kwarta. Saman, kani mo motor ni may padakop ko sa LTO, nakaramo ka ilang sa LTO, padakop ko na. Ayaw na ba? Tama na ni So Body. kay padakop ta ka ni Dion ni Jun Taping. Mga Wa man tayo relasyon. Sa nahitabo na to. Ha, sa nahitabo na to, wala na to sa imo ha? Ha? May kabut-but ka. When we are together, Dalanday, wala dyan ko kantos. Misibat ko pero gikan agdaw. Diri na ko nagtago-tago sa may matina. Di ko masaba kung haing napita kay basig. Papasan na pug ko. Wala na ko kaantos kang gunding. Feeling mo ba iyab namin? Kadiri, ha? Ah, nalasan din. Yolanda Sa ta. may gusto nimo. Sibat na makuha naman yung mabuhat. Ay, sibat-sibat diha. Magrahe naman yung kuha ni Mado. Dali dire. Palit ba? Yolanda eh. Be, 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 pintan, be. Ito din na lang. Yung suwat magtatampo. Russell.